Salamat sa inyong suporta mga idol. Karon na nagintay gamayng appliance or gadget dai sorry. Magamit para pagkuha og mga anindot nga view sa tuang lugar. So mo ni ang palibot sa muang barangay. Dali kita ninyo na. Medyo blurred lang kay bratohon ra mo ning gadget atong napalit. Ito ibalik kuan diri nga site. Kanadra mo na ang area sa Pupo. Napod mi area da kana sa Atbang mo nang Kibaton. So mahira gid no. Dahil gid mga idol basag nata ning tumoy sa bukado. Basag nata tumoy sa bukado dol nga. Makita gid atong view dol oy. Tura kong kauban dol. Baby boy lamanda. Taga ba? Dagang yung bunga sa mukha dol ridol. Nindot og view mo barangay dol no. Puro bigto na ko be. Paitan ni mag-vlog ta dol nga wa di tay tarong gamit dol oy. Awar ko din views ang palibot dol. Napunuan sa lubi dol dol. Punuan sa lubi. Vlog dol ba nga wa gyud dol. Sus, nas up in town ka. Na maluoy. Shout out yung tanan ra idol. Kumusta man yung Christmas atong naging adlaw? Okay ra ba ang tanan? Sig na pay bahaw dira. Paksyowon lang na to dol, paksyow. Lami ng paksyow dol. Hi mga langga. Datong mga langga dito. Kaayod na pud tani mga idol. Si Boy Imat. Harvest sa putag avocado mga idol. Mura gyapon ang presyo basta ang importante nga kung unsa tong reject o lingho di na to apilon gyud. Kay para nga ang mga customer ganahan sa ato ang produkto. Imbutang gyud nato nga quality atong produkto para pod nga napud tay sakto nga presyo. Dito lang gyapon nila Bus Balong Ruta. Shout out dira Bus Balong Ruta sa siyang mga trabahante ra tig timbang, tig classify. Shout out nila si JP Lansang, si Bugi na Bilyaro. Shout out dira sa inyong tanan. Deliver na po meron mga bus, mga idol. Ayon na lang napod tay pang kuan ani. Konsumo matag adlaw pang supply. Kini nga punuan ron dili gini ako ako lang ning gi harvest kuha nako. Malangod mga titi tagamay. Shout out yung tanan mga idol. Daghang salamat sa mga pagtan-aw sa akong mga videos. Dara. Shout out. Mga bata rin mga idol. Salamat niyo tanan mga idol. Salamat. Og namoy anyo avocado pod. Deliver na ninyo mitras mahal pa. Ay lang yun apila ng linghod o kanang mga daot. Ibilin lang na ninyo para nga quality atong produkto nya natay sakto nga presyo. Kana lang daghang salamat.